Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon dito naman kini ang akong suluran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Eileen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suluran. Taguan lang ko ninyo sa pangalan nga Daniel. 20 years old. Single. Taga Malitbog, Southern Leyte. Punto medikal kining akong suluran. Kabahan kini sa akong gipamati nga nagsugod kini sa akong bisyo diyang grade 10 pa ko. Aron inyong sabdan, ingon ini ang mga panghitabo. Nganong niya man taluyo sa atong eskwelahan bay Bintong? Magunsa man tayo ni? Nagpalayo man ta nilang baytun ni. Da, sabaan ka itong duha, oy. Usumbong sa itong maestra. Sa unsa ba? Uban ko. Kay, manabako ko. Ha? Manabako ka? Sigarilyo? Ay, dili sigarilyo. Lumboy nga dunay tabako. Ha? Mao man tabakon sa akong uyuan, oy. Ni Dio Mario ba? Para man na sa mga tiguwang. Pero lami ni siya bay. Humot tungod sa dahon sa lumboy. O dili kay ni isog kay sa sigarilyo. Dili kay ni makadaot ingon sa akong lolo. Kay dahon sa lumboy may gilikit ini. Mo ba ni mo ba Bintong, oy? Manabako naman ka. Mura magag tiguwang maot ana, oy. Oh, imo ni usa nga akong gilikit oh. Suway. Ha? Suway dayon, di ba ganahan ka? Ha? Ay. Lami tuod ba nusto sa ning tabako nga gilikit og lumboy na. Humot. Murag malipong ko gamay ni tabako na kuha na. Pero nindot sa feeling. Daniel, nanabako ka? Ma? Ay. Kuan. Ayan nagtago eh. Nakakita na ko. Hambi na. Uno kag tabako ha? Grade 10 ka pa gani? Nanabako ka na? Kano sa lang ka nagsugod ana ha? Undangi dayon na mentras sa'yo pa. Kay maglisod ka na unyag biya ana. Kinsa may nagtudlo nimo ha? Kinsa? Ha? Mayo kay, huwag ko ni mo itugan sa imong mama bay. Di na kakadto sa amo kung isumbong ti kang mama. Nga ikaw ang nagtudlo na ako aning pagpanabako. Mayuhan ang hit-hit Lupig man ko. Buang nga Bintong eh. Magpangita naman ko ani. Usahay gud, bisan gabi eh. Mugawas ko sa amo kay lamit na jud kay panabako. Mo ba? Awa na. Adi ka na ani. Ha? Oh. Maka-addict din eh. Ansa man di tawagan ng imong gibati diha nga magpangita naman ka. Di adi ka na sa pagpanabako by Daniel. Oh, bay Bintong. Oh. Daniel? Alabay. Sili-sili na imong uyab. Oh, bay, nakitaan ba ko niyang nanabako bay? Lainan ni mo, uy. Maoy di ay nga usahay makabantay ko nga bahong tabakong imong bakba. Kay manabako gyud di ay ka. Di ba igid ko ganahan og manabako? Magbuwag na lang ta. Ha? Lisil. Gabi asar ang Lisil, uy. Buwag dayon. Di lang ta magbuwag, Lisil, uy. Di ko ganag lalaki nga manabako lagi maong buwag na ta. Lisil. Gibuwagan ko sa akong uyab, pagkibaw niya nga manabako dahil ko. Wa na jud nako madapag hangyo. Og sukad adto, murag na depress ko. Di na ako makatuog gabi. Ug mas nisamot ang akong panginahanglan sa tabako. Gadlo sa kong mama nga kung magsigit pa ko ng panabako, dili ko kaabot og 30 ang akong edad. Nisamot ko ka-depress nga nagunahon na. Kay maglisod naman jud kog biya sa pagpanabako. Hangtod nga nakunahon na akong hikog, kay daot na kayo ko. Bisan unsaon akong kaon. Unya.
Puslan man nga, gibuwagan ko sa akong uyab. Maghikog na lang ko. Pasiluwa ko ninyo, ma. Ma, dili na ko kaya ang tanan. Gustuhon ko man nga tumanom sa lisil nga. Undangon ko ang pagtaba ko. Apan dili na ko mabiyaan. Mas maayo pa nga tapusin ko na lang ang akong kinabuhi. Total, hindi naman sa kamulong tayo lang akong ginadani. Kaya agad naman ko sa magpadama ko. Isuot ko na lang akong buhay ng busy nga. Akong gibuhat. Ano lang akong hikukan. Maghikok na ko. Goodbye, Lisel. Daniel, kain na. Ay, ganoon ko. Uy, sa manang imong gibuhat, mataan ka. Daniel! Hindi na yabag ka na. Ganun ka. Dire, kanaw ka ng bangko nga imong gibarugan. Naon sa man taon ka, uy. Nakayawan na. Magul si mama ni mo, nana. Ma! Mayo kay mibalik na kag-eskwela. Ilan sa mong kawin? Badama ka sa tama. Ikaw ba'y nagtudlo na ako kanabako, ha? Dili tungod sa pagpanabako nga nung gusto ka maghikog ko eh. Tungod na sa gibuhat ni Lisil nimo. Ako may noy basulo nimo. Kinsa mo man di ay. Nga ikaw may nagtudlo na ako panabako. Unya, gibuwagan mo kong lisil tungod ana. Ah, sige. Oo na. Usa lang ko sa nakatampo. Apan, dili gid ako ang hinungdan nga nung gusto ka magpakamatay, uy. Tungod to sa gibuhat ni Lisil nimo. Ayaw padaan na, bay. Kay ako, naadik masabkos pagpanapako, pero di man ko parehas nimo huna-huna, uy. Ayaw, ano. Daghan pang Lisil, bay. Naunsa. Gusto na kong muundang aning bisyo nga, bay. Apan unsaon. Ni ara kunak. Ni ara si mama. Tabangan ti ka. Ma, Terminado kang undang. Apel na ni Ana, limitahi ang paggamit nimo ng cellphone bisag 10 oras na. Usasab ka na sa nakaingon sa imong kahimtang. Awagod ka o. Niwang ka na kaayo. Nagtuo na hinuon si tiya nimo nga nasakit ka ba kuno? ha? Tinuod yun nga kung makasugod na ka sa bisyo nga pagpanabako, maglisod ka na gud undang. Kung makaundang ka man, apan dili nasama sa naandal ang atong panlawas. Kay nanikamot kung makaundang, apan nawagtangan man noon kog umoy ang akong mga tiil. Ug nalisod ko sa paglakaw. Ang ako mga pangutana mao king mosunod. Unang pangutana. Grade 10 kung nakatunog panabako ug tabako nga gilikit sa dahon sa lumboy. Makaadik ba din na? Nga nabisod naman ko sa pag-undang? Ikaduhang pangutana. Niwang na kayo ko. Ang ako bang pagpanabako ang nakaingon aning akong panlawas? O may lain kong sakit? Di masagod ko makatuog nga bihi. May insomnia sa kako? Ikatulong pangutana. Sa akong kadepres, kay gibuwagan po lagi ko sa akong uyab tungod sa akong pagpanabako. Nakunahon na akong hikog. Suicidal na ba ko? Ilabi na kung down na kaayo ko? Ikaupat o katapusang pangutana. Nakaundang na unta ko sa pagpanabako. Apan nisakit naman nun akong tiil ug naglisod na ko sa paglakaw. Murag gaan ang akong tiil. Ngano masad ni? Unsa may akong buhaton aron
dili na jud ko makapangitag tabako. Ug unsay akong i-vitamins aron manambok ko. Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Daniel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anya na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa mga problemang punto medical, kay medical doctor man ako, behavioral, emotional, o mga kay usaman ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Daghang pa maagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga keep yourself to the sunshine and you cannot see a shadow. Keep yourself to the sunshine and you cannot see a shadow. Okay? So ang atong magtatampo karong adlaw si Daniel, 20 years old, single, taga Malitbog, Southern Leyte. Wow, Malitbog, Southern Leyte, no? Doora ni sa amo sa sugod, no? Punto medical ning problema ni Daniel. No? Ayong pagpaminaw dahil sa mga Pino family sa Malitbog, mga Escanio, mga Ortiz, mga mga pamilya dahil sa Malitbog, no? O doon man sa Buntok, na ako hindi atubangan rin mga taga-Buntok, Southern Leyte, no? Mga sila ni Carmelo Monton, sa Buntok. Ido Lurican, Tiring Aruta, Pinida Galdo, si Pising, si Rotrot, si Dio, si Irene, si Pipi, si Dennis Galdo, si Badang, si Tilo Don Hospita, an MJ. Disemistro to mga silingan diya ni Pilisa Gonzales Recites. Asa ning inyo sa Union. Si Rose Matibo, Nanay Puraso, Santa Luong Puraso, Biti Juanito Amparo, Aling Tihara Bilmalibas, Luloy Bidang, o si Iking. Thank you very much, King, sa imong saha sa saging gihatag, King. Si Nelson, si Silverio, si Junjun Salar, si Vicky Tata Ruales, William Ikong, Irene Turalba, Ruth, ug si Pipi, si Andre, ug si Claire Diharme, Marte, Jasmine Marte, no? Anak man ni Brad Boy Diharme, no? Musta naman mo da sa Union? Ug kining akong dali ko na nakugbasa ni si Joel Boy Lambing sa Mabini, Bohol. Thank you very much, Joel, nga imo kong na serbisyuhan sa imong sakyanan, no? Salamat kayo sa mga abroad nga naminaw na to, no? Kan kay ni sila, dili lang mo na ko igritanan kay mahulot ang akong oras, no? Gamay na lang kog matampo nga indatambag ngadto ni Daniel nga taga Malitbog, Southern Leyte. May tungod kini sa siginyag tabako og sa niyang tabakon, Lumboy, no? Lumboy 10 anyos pa kuno siya. Sige siya tabako og lumboy niya, di na siya maayo. Iyang di na makatulog, di na mahimutang. Tungod lagi kay ubo-ubo na, nagniwang na siya. Niya, labi na gyud kay ibuwagan ko na siya sa bulagan ko na siya sa iyang uyab diya sa Malitbog. Na siya yung mga suicidal thoughts. Tungod lagi ibuwagan siya kay kusog lagi man na bako og lumboy. Ay, lumboy lang. Basig marijuana sa nimang tabako, Daniel. So, unsaon ko na paghunong og pagtabako og unsa Holiday, may strong kapit. Gum ka Daniel, no? Di kaon yun, no? Nang more on self-discipline na ganing mga unong ka sa pagpanabako. Ug katong daya kong pasyente nga taga Japan, nagdato siya og nicotine patch, but I'm not sure kung available na diri sa ato sa Cebu o diha sa Malitbog, no? Diha sa Maasin o Sugod. Pero
Wala lagi ko mo sa disiplinahon lagi mong kagalingon nga di man ka mamatay ug di ka matabako. Sa may mga impormasyon nga atong makuha ng nabako kanang smoking, mao bitaw nang mo aso kay nana say incomplete combustion sa plants nga imong gisunog, ha? Makainom-dom na hinoon ko ni Umpoy Villarmia, no, nila ni Linlin ug ni Lito nga mag-uling ba, mag-uling. Kato pagkahuman sa baryo Typhoon Odette, daghanang uling na mo dito sa Kantawan, Naga City kay nagkanang tumba nga mga tanom. So kung mag-uling ka, tabunan mo nagyuta para dili maabog ang imong uling. So mao nang moaso kay incomplete man ang oxygen nga ma-supply dihang dapita sa imong uling, sa imong kahoy. Kay kung daghang oxygen, maabog na, musiga man tanan. So labunan og yuta para nga maghuom lang siya mauling. The same is true with smoking, no? Kung mo inhale ka, mo exhale ka sa usa ka tanom, ang fume niya nagsiga pero nagisindihan nimo, pwede gyud siya yung magsiga pero lighter, no? Kung sa mga tanom kasagaran nga tabakon sa mga tao binagnas probinsya, kaning lumboy sa common ning lumboy o tabako, naman tabako o kini marijuana, di na lang taan ng mga dili ng why marijuana, no? Sa Sugbo apo beda na ay mga plantation rin nga nadakpan sa mga pulis, no? Kabukiran rin Sugbo na ay mananom og marijuana. Although may sila na ako noy mga medical benefits ang marijuana, pero nganong kana magitong kuano nga di subject for addiction mangod, no? So sa may mga hinungdan aning ora ingon ta risgo. Sa may risgo aning musikag panabako, either lumboy, tabako, sigarilyo o marijuana. So maka-develop kag most likely maka-develop kag mga cardiovascular nga mga problem. Ya di do believe, although theory lang na para daghan kayong mga research study ani nga katong manabako mas taas ang risgo ng magka-cancer sa respiratory tract, no? Develop kag COPD, kanang chronic obstructive pulmonary disease, magsakit kag emphysema or bronchitis, dali kag masakit og diabetes kay mulo man imong immune system, maipektuhan po ng imong mata, mulo ang imong immune system, tigil panabako, ang uban ni magka-arthritis na, maka-develop og mga rheumatoid arthritis, no? So mao na nga ang tabako, lumboy, tabako, sigarilyo, marijuana magkataas ni sa ingnon ta tsansa nga dali ka mamatay og sayo, ha? Kay killer man gyud ang tabako. Ang usa ka stick kuno sa sigarilyo pananglitan, iskot tag sigarilyo, naani siya 0.5 milligrams of nicotine. Kung 60 milligrams nicotine mahurot nimo, pwede kang mamatay, ha? Di sure ko na nga number kay mao na paborito nako nga matching type nga examination sa ako mga medical students, no? Kay kanang usa ka stick of cigarette kuno manabako ka, maka-lower sa imong kinabuhi og mga 11 minutes. Ingon mo dito nga, maka-lower lagi 11 minutes nagdili ko magtabako. Pero ug di ko magtabako, dok, mura bag mo lower akong kinabuhi og 30 minutos na sa imo na, ha? Nakatapos mga medyo dili na kayo active sa reproductive functioning, makasamot ni siya sa infertility, ha? Makaluwer na sa imong testosterone production, less than chance nga magka-anak ka, no? O magkapabuntis ka sa imong partner. Sigara na ni marabako, ako na bantayan nga mayilo na ilang ngipon, ha? Kung saon ni mag-toothbrush, di ko mawa. Laig baho, ginawa, ha? So mao na nga disiplina gyud ang kinahanglan ni kining Daniel, ha? Kay daghan man kayong mga substances, ako nang ibalik-balik sa makadaghan, no? Magtok lang tag smoking in general, dili lang kay lumboy man ang gikuan ko. I'm not sure kung nabay nicotine ning lumboy, ha, pero I'm sure na naani siya ay carbon monoxide, ha. So the cigarette in general has many chemical substances nga naa diha makuha nimo. Ingon tong among maestro sa among pagtuon pa sa medisina nga 2,000 pero to ka libo mga toxic nga mga chemical substances diha makuha nimo pag panigarilyo. So ang pinaka-common lang kining upat lang ako panghinganlan, no? Kining nicotine, this is the one responsible for the addictive property of smoking, cigarette smoking, tobacco,
Ang marijuana, lahi po niyang epektuan Meaning delta tetrahydrocannabinol. Kung marijuana mga may kag lumboy ray mong isitit. Gi-smoke pero posible po nga testing baya mong tananan sa ilindot. Kining tar, this is believed to be the one responsible for the carcinogenic effect kaning pagpanabako. Kining carbon monoxide, as we all know, is a toxic gas ni siya. Kining carbon monoxide mo ni siya exhaust bitaw sa atong motorsiklo. Des malitbog dagdag yung motorsiklo na mga balabal dia. Imo na i-revolusyon ng ang gasolinador sa imong motorsiklo, mugawas nga asoda mo na carbon monoxide. Makahilo na o ginhawa kaniya na. Kining formalin, usa ni siya ka preservative nga substance, mo na imong gamiton pag-preserve sa mong baki, sa mong iring sa una, praktisan na mo. Ug sa aktual na gyud nga tao, itong nag-studio na may sa anatomy subject na mo, na? Perting isugan nigbaho ni. No? So, mao na yung mga informasyon nga kung ma-share ni mo, Daniel, may tungkol din mo pangutana, naglaot na ka, posible, nagyog kay problema sa imong respiratory tract, I'll do suggest nga you have to submit yourself for chest x-ray. Base og na kay problema dia sa imong kwan. About the vitamins, you can take vitamins, but ayo pagtuo nga kanang vitamins makatambok, dili na maka-increase lang na sa imong immune resistance gamay, pero kaon gyud na makatambok sa tao. Alright, so hinaot nakasabot ka Daniel, o ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran kay naman tay live streaming, no? Mabati ta ngadto sa Sweden, Switzerland, anyway, bisag Ukraine, Russia, China, America, mga bisdak na diya sa Saudi Arabia, diya sa Dubai, maayong pagpaminaw niyo sa Australia, New Zealand, Singapore, anywhere in the world. Mabati ta kay naman tay live streaming. So, once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. So, gikan na mo dre sa among istasyonan. Mapasalamaton kami sa perminyong pagpaminaw o hinaot nga dili mo pulan. Padala sa inyong mga sulat-sulan dre ka na mo. So, hantod sa sunod ni gayon, hasta la vista o maayong adlaw.